Sali na at manalo na 1,000,000 halaga ng papremyo at cash. May recording contract pa. Tumawag o magpunta lang sa pinakamalapit na RPN radio station nationwide. Good news! 50 years old and above may now join the contest. Call DXKT at 226-3485. The search is on for the best in duet and trio in a cappella. Join and win $1 million in cash and prizes, plus an exclusive recording contract with a talent in singing, dancing, or acting. Visit or call your nearest RPN radio station nationwide. See posters for details. A Filipino Now production in cooperation with Paulie East and Universal Records, PCSO, Solar Entertainment, Nestle, SM Vacuum, Center for Pop, Boiling Seafood Talabang, Zumanity Group, Gio Paco Yamaha, and our media partners, Solar News, PTV4, RJTV, and Bravo Filipino Magazine. Good news! 50 years old and above may now join the contest. Call DXKT at 226-3485. Sapat na alas 7 sa buntag. Kaya ka 30 minutos na pagpalitan na rin kanino sa RPN News Watch. Mga palitang lokal, regional, national o international. Yung mabate, din sa RPN. Sa mga palitang lokal, Kristo sa sabungan, gibugha sa riding in tandem. Pinanggidunggap sa kalibin. Budol-budol kang subling ng atake. Ay naligo sa bits na lumos. Nagdulag tungit, gibugha sa riding in tandem. Pag-uma na tulog, gitantad. Sa balitang regional news, Cotabato adunay igong supply sa bugas. Ataman, wag gihatagan o wag gisara ni Pinoy oposisyon. Weekend tour, sugan alang sa mga mga turista. Papatay sa kulturang pagpanimalos. Sa national news, barangay o escapos registration magsugod karong adlaw. Kuha report sa mga senador o kongresista, ebidensya. O sa balitang international, New Zealand gitayo og magnitude 5.8 nga linog. Sa sports balita, training camp ni Pacquiao sa Jinsan mahimong the best matod ni Coach Privilege. O sa showbiz balita, Jero nag-breakdown sa iyahang speech human madawat ang World Icon Award. O karon sa itong mga balitang lokal, na magkabangon pa ang usa ka Kristo. Kristo sa bungan human kini gihukman sa iyang kamatayon sa riding in tandem diya sa RGA Bilig, Barangay Pasiano, Mandalas 5:30 sa hapon. Ang biktima gila sa panganga sa kapulisan na si Mark Jonel Daya, 22 anyos, ulitaw presidente sa Nesgutaga lugar. Sa investigasyon nila ni PO1 Tan o PO324 sa Santa Ana Police Station, nasuta ka kalitlaba kag gihuman sa mga nakamotorsiklo ang usa ka lalaki. Dayon gipusit kini sa makaupat kay gayon. Dahil sa rekadiya ka parte sa kalawasan ang mga biktima hinungdan siyang hinanaling kamatayon.
Pangidang na tini sa Central 911. Nalunod na kini nga to sa bayt na balana na panwa na kini kinabuhi. Sa investigasyon sa scene of the crime operated sa Soko. Sa crime scene, nakuha. Nagatulong ka magkabasiyo sa punto 45 ka libre sa pistola. Mga gituwa ka gigamit kini sa pagpamusil sa mga mamumuno. Mga igo na lang. Ang ubang kabalang igo nga to sa simintong gabahin sa pagpamusil sa naasoy ka biktima. Dili pa sa batimaw karon kung sa mga kapulisan ito na ba'y pulis karakter ba ang mga biktima. Di mo eksagaran nga inungdan sa pagpamusil sa riding in tandem. Dayon pang investigasyon sa kapulisan ang mga pagkitabo sa pagpamusil sa naasoy biktima. Sa pagkainabi, nakabata sa 20 ka mga tao ang nabiktima sa riding in tandem, sunod lamang nining bulana. Inang gidunggap sa kalibin. Nagapos sa samad dinunggaban ang lawas kini sa usa ka ginang human kini giluba siyang kalibin ini dia sa lower madapo bangkiruhan ni Dakbayan sa Davao tumila paing sa tanong. Ila ni P1 Louie Balmoe isa sa mga investigador sa San Pedro Police Station ang mga biktima nga si Nining Kayota Kahote 50 anyos adunay kaipon gidunggab og nakaw sa critical nga kahimtang ang mga biktima nga nagpabilin pa karon nga giobserbahan sa mga mananambal sa Provincial Hospital human nga kayagom kini dinunggaban sa nagayang bahin siyang kalawasan sa initial nga investigasyon si Abel More lango sa Ilinon nga makahubog si Antonio Nartor o Nastor 47 anyos driver sa mga kadapit nga kini kadaglalis ni Nene mismo dito sila Pinoyanan tapos kini makagwanta mo nga suspect inungdan nga ipunot kini mahit ni nagiban o dito gidunggaw sa makadagang higayon ang mga biktima pagdala una 40 sa hapon nagkalalis ang duluha ikan kami pauli ang mga suspect na hubog wa na makagwanta maong biktima di kasabaan ini ang mga biktima panwa niya maligatig doon na dala kining kutsilyo na dito gihangsakan siya makadagang higayon at siya sa pagdako ng mga kapulisan sa naaso yung suspect na kahuman sa mga pangitalo abtik pa sa manatag kini nga media. Budol-budol gang sobling ni atake din sa Dakbayan sa Davao. Sobling ni atake ang mga pisadong budol-budol gang. Ini sa siyudad kundi ang biktima nini usa ka estudyante nga ya sa Asusena Street Tugbok District in Dakbayan sa Davao nitong alas 4:15 Sabado sa hapon. Magulanon nga migula nagpatala sa Tugbok Police Station ako ka biktima nga naila sa pangalan Juliet Calyao 19 anyos residente sa Purok 2 Shanghai Barangay Manampalan sakop kini sa mga lugar subay sa investigasyon ni P.O. Dexter Kaduya sa kababay ang kabiduol katos tinunan pinsa na nangpit kato kaniya dayon nagpatabang sarapit ang Iminis Marketing madugay mihangyo sa pagbabay ngadto kang kalya pauban siya paingon ngadto sa sangpit nga patigayon aron nga mapalit nagabot nini sa mga gadapit na malihog kabog kababay ngadto sa tinunan nga hiramon usa ang iyang paut so initan usa ang iyang paut adunay sulod nga 10,000 ka piso tapos nagulit na mo nga tinunan sa mga paut nga dunay 10,000 ka piso iyo naman sa mga suspect ang iyang cellphone kay dunay pagkatawagan usab ang iyang laptop gihulman usab kini og milakaw sa pagkadali panibong naman ang suspect kan kay nautaw daw paghapon mo ibalik ang mga suspect isang nga gitan-aw niini ang iyang paut nga sulod nga 10,000 dito iyang nadiskitahan nga puros newspaper nga gipanggunting-gunting ang sulod niini nadali ang iyang cellphone nga kantidad og 1,500 lakis na iyang mahalon nga laptop na lamang nagpatala ang maong biktima ng kapulisan ug nagkanayon na naa sa tambukon ang lawas sa mga babae kami biktima kaniya og dunay gitason nga punilimin at
Dayon pa nag-imbestigahan karon sa kapulisan ang suspetsado mga babae aron may balik ang kagamitan sa iyang gibiktima. Nagdulag kong itgib bugha sa riding in tandem. In on the spot ang usa ka lalaki human kini gipusil sa mapaili kining mamumuno diya sa Diamond Street Mineral Village, Barangay 19-Day. Nidakbayan sa Davao niya itong milabay Sabado. P.O. Diosdado Nunes, usa sa mga investigador sa Pedro Police Station, ang ila kini sa namatay nga si Alan Missy Daning o Missy Nading, 44 anyos, minyong taga Iron Hole, Sakop sa mga barangay. Ibuha sa unang investigasyon ni Nunes, nasuta nga samtang nga nagdula o gatong isa mga biktima. Kauban ang iyang higala nini din sa kalalaki ang bidoon nga to kaniya o dito sa way dagang pupangutanan gipusil ang nasoy biktima sa ulo gabahin banda alas 2 sa hapon. Kayagom pagkatamad pinusilan ang mga biktima ang ulo galawa sinungga sing nanaling kamatayo. Kawasan na batay na among usab kapag kapamusil at tag-iya sa mong panimalain na si Lucrecio Cañanas o Lucrecio Casanya. Kaya gihatod gyud kini sa Southern Philippine Medical Center. Kana na kani sa luwas nga kahimtang. Napaka-responde kini sa scene of the crime of Punitive 11 o Dasoko. Dapat punguna ni Police Senior Inspector Hernan Pansoy. Ilan na recover ang usa kini kabasiyo sa bala. O basiyo usab kini sa 9mm o 45 nga pistola. Dapat kakaroon padayon paghimong investigasyon sa kapulisan. Mag-uuma na tulog, gipukaw kini og sanggot. Gitadtad sa suspitsado. Ang kainom nini nga usa ka mag-uuma samtang naghinanok o mismo sila ga panimalay sa sitio Tibungol, Barangay Pandaitan, Paquibato District ng siyudad sa Davao. Pasado alas ng gabi, ito sa investigasyon ni P.O. Brian Gwen, isa nakabase kini sa Paquibato Police Station, ako nga biktima gila na si Rodrigo Osico Jr. 96 anyos minyo ko sa kamaguma sa nga lugar. Samtang ang gitumbok na suspect na ilan nga si Rodolfo Gallardo Jr. 19 anyos ulitaw kung sasab sa maguma sa isgutang lugar. Duwa sa investigasyon ni Gwen, lango sa ilimnon nga makahubog ang ruwa na nag-inom na ito'y gayuna o nagpahatod pa kini sa pagpauli ang maong biktima. Yang nakamata si Gallardo, kalitlabang kini gabi bunlot siyang sanggol. Sa dito matada si Joseco, banda alas 12 tungang gabi. Umay nga makayago mga ubay-ubay nga sumad. Inigbasan sa nagkalaylay nga parte sa kalawasan, dali sa gidala sa mga silingan nga nakabantay ito gayon na gida sa bayt sa balanan. Sa pagkakaroon na sa luwas nga kahintang sa Davao Regional Hospital sa Tagum, among biktima samtang suspect gipangita pa sa kapulisan kay human sa mong panghitabo. Ikias kini sa wa matinong direksyon. Usa ka babae na ligo sa dagat na lumos patay. Patay ang usa ka babae humangkin na lumos sa Cabeziriso, Santa Cruz, Davao del Sur. Ngatong milabay gabi, ila sa kapulisan mong biktima nga si Ines Marhudos, 28 anyos dalagang residente sa Padada, Davao del Sur. Upay sa investigasyon kauban ini na nag-inusara sa pagkaligo. Naglangoy-langoy ang mga biktima. Wa kini maragati sa mga kauban nga wa na day kini o patim o mga biktima kay nalubos na. Pila ka oras ang kabilabay, usa ka mananagat nga nakakita ka nga Marhudos na naglutaw-lutaw na ngadto sa dagat. Dali kini gihawas gikan sa dagat mga biktima. Dayon kini gitabang apan pakyas kini nga maluwak. Ngadto ang pamilya sa mga biktima nga nalubos si Ines. Umang matay nga walay kabang kaagal sa paglangoy ang mga biktima. O ipailam sa otopsiya ang iya kapatayang lawas sa kabanay ni Kupapay na hitabong Paul Free. Mentor Ginil Kaper
Gidugan sa suspitsadong lalaki ang usa ka pinto diya sa corner Niego Rosemary Street dinakbayan sa Davao. Niya Piotto Hadain isa investigador sa Santa Ana Police Station ilang kini sa biktima nga si Julius Comumbao 39 anyos minyog taga Santa Maria Lumboy Ali Barangay Buhangin ng syudad. Base sininitial nga investigasyon Hadain basta naglingkod-lingkod niya ito sa lingkuranan ng mga biktima. Pagkalit lamang kining giduo sa suspect o gadi giluba kining nail cutter banda alasay si Medyas Butang ngayon gagihatod kini sa bayt balanan sa iyang higala mga biktima nagpaalin pa kini sa iyang samad nga nayaguman pagtang aptik usab nga misibata mga suspect man sa mga pagkitabo o blanco pagyapon ang populisan sa lintunganay sa pagkapagluba sa naso ng biktima. Empleyado sa Department of Agriculture gidunggab atol kini sa lamay ug pasabay tabalanan sa ospital sa Davao ning syudad. Ako sa empleyado sa Department of Agriculture 11 bang kini gidunggab sa Gemini Street lasang ning syudad sa Davao itong milabay kadlaw. Ila sa mga otoridad ng mga biktima nga si Rene Enriquez 40 anyos minyog lumad kini nga nagkakapalong Davao del Norte. Ito sa investigasyon sa Bunawan Police Station itambong ng hariya sa iyang igala among biktima apan kalit kini gidoon sa suspect ug dito gidunggab upang mamugin sa hitabo kaling gidala mga biktima sa bayt Tambalanan apan ang mga suspect si Ronald Navados galing sa Kirika Bisibat doon wa pagyapon kini madakpan sa mga kapulisan. Duha kritikal sa pagpamusil. Duha nga nakakaroon sa kritikal nga kahimtang. Duha nagipusil kini sa nakamotorsiklo nga suspitado. Ito milabay ng Sabado. Sa Managalay nga lugar diri sa Dakbayan sa Davao. Kritikal sa Southern Philippine Medical Center. Si Sandy Balansag, 37 anyos, minyog. Naga Villa Abril, Barangay 30, Dasdin, Ciudad sa Davao. Duha nagipusil sa riding in tandem adlaw Sabado sa kadlaw. Pagyapon nga nagpaalin sa bayt Tambalanan si Rodis Almiro 29 anyos nga taga Barangay Tibungko ng syudad manusab kini gipusil samtang naghulak og maluto ang iyang ipaluto nga hamburger sa burger machine. Dayon pagyapon nga imbestigahan sa kapulisan na litunganay sa pagpamusil sa Duruha. Sa regional news, sa Cotabato City doon na igong supply ang bugas. May problema ang supply sa bugas sa probinsya sa Cotabato. Ini ang gipaniguro sa National Food Authority kon MFA sa Provincial Administrator Abelino Osman. Na doon na igong nga supply nga bugas ngadto sa 17 ka mga lugar ug usa ka lungsod sa Sangpit kini nga probinsya. Pasabot ni Osman nga ang lumulupyo angay mag-uol kini sa nahimong pag-usbaw sa presyo sa bugas sa mga probinsya sa Cotabato. Nagtagawa sa sila ito pag-supply sa mga bugas. Isi pa price stabilizer dalain panini nga nagadugang usab ang NEP sa Cotabato ga supply sa bugas. Ilaha kini mga retailer sigun kini sa naasoy opisyal nga nagtaas ang presyo sa bugas o sa binuhatan sa mga negosyante nga kalit kala lamang kini nga mo pataas sa ilaga presyo sa ilang mga pamaligya. Nawagan usab ang NFA na kontrolon ang tanang mga presyo o dili magbuot-buot pagpasaka sila ang mga presyo sa bugas. Ataman wala gisaaran og posisyon ni Pinoy. Angko ni Autonomous Region and Muslim Mindanao ERMM Governor Mujib Hataman nga walay gisaad nga posisyon si Pangulong Noynoy Aquino III. Ini ga mahumana ang iyaga katungdanan. Ini ang giasoy sa Gobernadora Hataman atol sa iyaga pagpamahayag nga
andam siya kabukan naong siya katungdanan kung sugod na ang Bangsamoro Transition Authority uban nga naangkon ang wealth sharing bill ato sa gobyerno o Gamuro Islamic Liberation Front. Nasayran nga una pag-iaprubahan ang annex sa transitional arrangement on modalities niyato gabulan sa Pebrero. Nasayran nga nagkita pag-usaw ang panel sa gobyerno ng ILF sa sunod gabulan aron nga sutaon kabahin sa power sharing o normalization. Galing nga maangko na ang maong kasamutan sa upat ka mga isyo magsugod o sugda na ang gidayon ang Transition Commission na pagmunta sa basic law aron na ipatubad ang Bangsamoro o juridical entity. Weekend tour sugdan alang kay sa mga turista sa Mindanao. Sa Coronadal City, pagkasugdan na karuga gusto aga imog na nga weekend tour alang sa mga turista nga mo bisita sa mga tourist destination sa Mindanao. Plano kini sa Department of Tourism Region 12 aga Destination Mindanao Weekend Tour asa sugdan ang usa ka pre-launch tour alang sa mga turista gikan sa Davao City o sa mapang mga kasikpit nga bahin aron mo bisita gadto sa Lake Cebu, South Cotabato. Kini ang paimangno sa una nga semana sunod sa bulan o magsugod na. Ito na Mili Deliria, DOT Region 12 Director. Ay nini duha ka mga shuttle bus gikan sa Davao City ang ibutang sa usa ka bus company aron sakyan sa mga turista padung sa probinsya sa mamahimong tourist destination usab ang Kiblawan City o Kidapawan City, General Santos City, Tacoron City, Cotabato City, Iligan City, Sarangani, Surigao, Bukidnon, Camiguin o guban pa. Panawagan usab sa DOT 12 sa tanang mga travel agencies nga montanyag o tour package sa tanang tourist destination sa Mindanao. Duha patay sa kulturang pagpanimalus. Patay kagapon ang duha ka mga mag-uuma nga nailahan sila si Santiago Marikit, 19 anyos ulitaw, samtang kini nagatiman sa iyang mga baka sa sitio Banog, Barangay Kimlawi, Kiblawan, Davao del Sur. Giparakan sa duha ka gibana-banaang napulo, giparakan ang duha sa gibana-banaang napulo ka mga armadong tao sa nakaangkon og ubay-ubay kini mga samad pinusilan sa nagkadayang parte sa kalawasan si Barikit. Kamoy hinungdan siyang hinanaling kamatayon. Nasayran nga si Barikit, iputlan pa sa iyang kamot o gidala kini sa mga sospek. Nadul usab gabahin o usab kapayag ang tatay usab si Osman Labisoris, 20 anyos ulitaw. Samtang kini gapahulay sulod siya ga Pinoyanan, di pamutan ug giparakan usab ang Pinoyanan sa mga armadong tao. Dili usab pagpipila ka mga armado nga mga sibilyan sa buong lugar dihang ilang nadungog ang mga nagpaka-paka o mga buto-buto. Lagi ka pinailuay pa kini sa pamusil ngadto sa mga armado ang mga residente niadtong higayuna. Ito ang mga membro usab sa 8 ka pundok. May lungtad kini sa 5 ka minuto ang pag-binailuay sa mga bala. Sa tropa kini sa TF Kitako na gidumalaan ni First Lieutenant Bali Baguso o ga pulis sa pagpanguna usab ni Police Inspector Jitmar Tercero. Sa mga sundalo o ga pulis sa sitio Banog aron imbestigahan ang nasayran nga pangatake sa mga armadong tao. Tuwag sila nagpahigayon o almiliw isip pagpanimalo sa mga pagpatay sa anak din nga lalaki nga miilang si San Planda sa Barangay Kimlawis niatong Hunyo 28. Ang almiliw usa ka tinuan sa mga blaan nga pagpanimalo sa ilaha nga pamilya kinsang gipatay sa wala mailing tao. Ituan nga kung si kinsa man ang mamatay sa almiliw o katuag nga ubanan o kalag ilaha nga kabanay nga namatay sa wa mailing tao nga mipatay. Wa man maili ang mipatay sa iyang
anak. Ipatay usab si Guditi o Planda. Mauna gataw nga ila kining makitaan, ila kining tagutaguron o putlan o gamot aron dalon kini. Oy isip halad, magpanimalos nga to sa almiliw. Uman sa gipagayon ng investigasyon, gidayon, ang patayng lawas ni Barkit o labisuri sa tiit Kitako. Adool kini ka punerarya sa poblasyon sa Kiblawan o sa Kiblawan. Ikanayon sa Colonel Victor Pan, commander sa task force sa Kitako, na ang ilaga tumong sa tiit Kitako, aga pagkayusa sa mga katawan sa mga lugar na mahimong mamuyong malinawon. Apan gitugol sa bitan na kining maong ginbuhatan sa kini ka krimen. Rason nga tumagon gihapon kini sa mga mamumuno ang ilang salaod nga nahimo. Sa balitang nasyonal, kuha report sa mga senador o kongresista mo himong ebidensya. Inahulat ang sa National Bureau of Investigation kung NBI ang ipagawas ng report sa Commission on Audit kung kuha sa mga kongresista o mga senador na nalambigit sa kontrobersyal na 10 billion nga pork barrel scam. O na nagikumpirma ni kuha Chairperson Maria Grace Pulido pan nga sa sunod sa semana sila na ipagawas ang audit report sa kuha o pidap sa mga senador o kongresista. Lakip na ang mamahimong basihan sa NBI sa pork barrel scam. Aba ang audit report sa kuha sugod niya 2007 hangtod 2009 na matataas sa mas mataas pa sa 10 bilyon na gisulti sa pork barrel scam sa whistleblower nga Binho Loy. Barangay og SK Pulse registration magsugod na karong adlaw. Magsugod na karong adlaw Hulyo 22 aga voters registration alang sa barangay ug sangguniang kabataan kon SK election Oktubre 28 igon sa Commission on Election kon kumilik. Sigon Kumilik Chairperson Jim Jimenez magdugay og napulo ka adlaw ang registration period sa mahuman na hangtod nga mahuman karong Hulyo 31. Gidugang pa ni Jimenez nga abi mao nga registration hangtod Sabado ug Domingo isip pabor ngadto sa mga estudyante nga dunay klase matag weekday. Pagmanghimanguan usab ni Jimenez ang mga kwalipikado nga mga botante nga mangadto kini sa buhatan sa Kumilik sa ilaha gabatag lugar aron nga magparehistro. Wala pa niini nga gikontra sa mga senador sa pagkawagtang sa SK luyo sa isyo na nahimong breeding ground sa mga korupsyon sa oga political dynasty. Igon pa ni Senator J.B. Hirpito, Senador Pisto Gingona III o Senador Bambam Aquino. Inay nga bungkagon dapat i-revisatahon ang framework karong ayuhon o ayuhon ang pagpatuman sa SK labi na ang mga pagpananalapi. Aminado usap si Gingona nga edad ka 15 nga to sa 17 anyo, membro na ang SK na adunay kakulangon kini sa panguna-una. Gidusab nila giduso-usab si Gingona o Aquino nga gikinahanglan sa mga kabataan o usa ka institusyon aron nga madungagan pa ang ilahang og aligot-got kabahin nini nga plano usab ni Ertico na magpasag-at og sugyot na may kabahin sa paghatag og reforma sa SK. Sa balitang internasyonal, New Zealand gitayog og magnitude 5.8 nga linog. Sa Wellington, gitayog og magnitude 5.8 nga linog ang sentral sa New Zealand. Tayo sa kabuntagon kagahapon, oras din sa Pilipinas. Base sa informasyon na sutag magtayo og luyo sa 50 km gikan sa southwest ug Wellington nga mo'y kabisira sa sangpit nga lugar. Aduna kini gilawon nga 12 kilometro, wala pa sa bato na mga suta kung aduna ba'y kaswerte sa mga pagtayon. Walayan pa usap sa
US Ambassador ato sa New Zealand, David Webner. Agalinog isip meaningful jolt and roll. Nung duman nga niadto nga 2011, adunay dakong linog nga may abot og 6.3 magnitude sa lungsod sa Christchurch sa New Zealand, kung asa 200 ka mga tao ang namatay. Sa balitang sports, training camp ni Pacquiao sa Jinsan mahimong gabis matud ni Freddy Roque. Kampante ang Hall of Famer coach nga si Freddy Roque nga mamahimo nga maayo aga training camp sa General Santos City aron nga pagpangandam kini sa pagpagsangka ni Manny Pacquiao batok kan Bambam Rio. Nagko si Roque nga dili mamahimo nga gubot ang ilaga training sa Dakbayan itandi sa Wildcard Gym sa Hollywood sa Los Angeles. Apoy pa ni Roque nga padala kini gadugal pag mga boksingero aron nga mamahimong sparring partner si Pacman. Samtang nga ubag kini mga boksingero na sila si 3-time Chinese Olympic gold medalist si Xiaoming Shiming. Nagpangandam usap sa ila kini kaugalingon sa padagasan ka o kumpiyansa usap si Roque na mamahimong nga secure aga training area sa General Santos City aron nga malikayan aga pag alangan ini sa konsentrasyon sa mga boksingero. Sa balitang showbiz, sa Los Angeles na imo kining emosyonal aga Hollywood star nga si Jennifer Lopez human nga nadawat nini ang iyang World Icon Award gikan kini sa Premios Juventud Award. Kaya kini acceptance speech naga-breakdown si Jilo gikan sa o di sab ni Lopez usa ka dako kini nga dungog nga mamahimong recipient ini aga dako nga award nga nadawat nini. Yang pagdawat nawadan og kakusog si Kilo hinungdan nga naluya kining nakuyapan. O kato 30 minutos nga pagbalita dalit kaninyo sa RPA News 1. Ako kininyo tigbalita Romel Pastoral mayong buntag.